We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Maayong hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namong pinakadagpog, pinakulaing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gigan dini sa GMA Davao Complex. Gatusan ka vendor sa Bangkirawan ug Agda Public Market sa Davao City ang gipailam sa swab test. Dugang detalye sa report ni Jandy Esteban live. Jandy. Yes, Tek, sumala sa City Health Office nga kapin 500 ka mga vendors sa Bangkirawan Public Market sa Davao City ang gipailawom sa COVID-19 swab test karong adlaw. Usa-usa nga gi-swab test sa COVID-19 ang 500 ka mga vendors sa Bangkirawan Public Market sa Davao City karong adlaw. Dunay nagpa-test, apan ang uban midumili. Hinuon dili kini mandatory. Magpa-swab ka dili? Dili. Yan naman. Sakit. Paman gani ni mo na try. Nakita lang ako sa video good na nagkuhan na maging artista na ni Agay. Para makitaan daw na tanan maninda, kuan, walay sakit mo na. Ikaw okay ra pud sa imo. Okay ra po, wala man tay sakit. Human sa 24 oras, mugula ang resulta sa maong RT-PCR test. Kung dunay magpositibo, kuhaon dayon kini aron ma-quarantine sa isolation facility. Ang maong lakang kabahin sa aggressive COVID-19 community testing sa lokal nga panggamhanan. Actually, kani pursuant ni sa katong executive order nga gipagawa sa March 26 ni Mayor, no, regarding heightened surveillance and response para sa atong COVID-19 cases, because we want to eventually not only lower down but eliminate cases in Davao City. That's why we're very aggressive in our. Una nang gipailawom sa swab test ang 300 ka vendor sa Agdao Public Market sa nakalabay simana. Diin siyam ang nagpositibo. Nag-allocate ng additional 300 swab. Random swabbing dito sa Agdao para ipadayon and to cover as much as vendors as we can. Kaya naman tayo na-detect ng mga positive last week, so atong ipadayon o kung inaot masubay tanan ng vendors para makuha na ginato ng mga kaso na mga positive. Tek, lauman nga ugma, mahibalaan ang resulta sa gipahigayon nga COVID-19 swab test karong adlaw. Samtang gawas sa kini mga vendors, Tek, ipailawom usab nila sa community testing katong mga Dabawenyo nga exposed kaayo sa gawas o sa mga daghang tao sama na lamang sa mga nanarbaho sa malls o lakip usab ang mga government employees. Tek. Daghang salamat, Jandy Esteban. Paimbestigahan na sa DOH Region 9 ang pagkamatay sa usa ka sundalo sa Zamboanga City human mabakunahan kontra COVID-19. Namatay ang 36
News nga lalaking miyembro sa Philippine Air Force ni atong Marso 28 apan 11 kaadlaw una kini namatay. Nabakunahan kini kontra COVID-19. Sa investigasyon sa kapulisan miadto sa beach resort sa Barangay Bolong ang maong sundalo diyang naglisod kini og ginhawa. Gidala kini sa Mindanao Central Sanitarium apan gideklarang dead on arrival tungod sa cardiopulmonary arrest secondary to myocardial infarction. Matod sa DOH Region 9, dili kini tungod kay nabakunahan kontra COVID-19 ang sundalo. Pasalig sa ahensya nga ginamonitor gayud nila ang nabakunahan na ug dili kuno angay maapektuhan ang vaccination rollout sa syudad tungod sa insidente. Gisugdan na karong adlaw sa Southern Philippines Medical Center ang pagbakuna og second dose sa ilang medical frontliners. Kana atong siron sa report ni R. Gil Relator. March 5 dihang gipahigayon ang labing unang pagbakuna og Sinovac vaccine sa mga medical frontliners sa SPMC. Ug karong adlaw, gisugdan na sab ang pagturok og second dose sa samang bakuna. Usa ka semana mulungtad ang pagbakuna. Karon sa Saturday, sa hapon, mo inject pud ni magpabakuna pud ni kato mga employees namo na na-deferred because of uncontrolled hypertension, uncontrolled sugar or diabetes na nag-okay na karon na clearance. Magsugod sab og bakuna sa kadtong mga wala pa naturukan og first dose tungod undecided pa sa niaging bulan. Kato pagpagbakuna namo sa Sinovac, na dayon ready na kasunod maragistored ng sa DOH. Sa datos gikan sa DOH 11 atong March 31, ana sa 99.5%. O 36,634 ang nabakunahan na ng mga medical health workers sa first dose. 101% o 3,238 na ang nabakunahan sa Davao Oriental. 100% tasab alang sa first dose ang sa Davao del Sur ug sa Davao de Oro. Ako si R. Gil Relator para sa One Mindanao. Luyo sa pagbusikad sa Cotabato City niadtong Huwebes Santo nagmalinaw sa kinatibuk-an ang panghinumdum sa mga Mindanaoan sa Semana Santa. Apan gatusan usab ang nadakpan nga malapason sa COVID-19 protocol. Ani ang detalye. Mao kini ang pagdetonate sa ikaduhang bomba nga napalgan doon sa police outpost sa Jose Lin Street sa Cotabato City, Huwebes Santo sa gabi. Una nini, usa ka improvised explosive device ang mibusikad doon laghapon sa lugar kung asa duha ka tawo ang samdan. Gani nakuratan ang mga nagsimba sa San Roque Chapel nga 60 metros lang gilayon sa pagbusikad. Wala pa miangkon sa pag-atake, samtang padayon pa ang kapulisan sa pag-imbestiga sa insidente. Tungod nini, naka-heightened alert ang Davao City ug kamatikdan nga grabe ang pagrekisa sa mga checkpoint sa mga sakyanan pasulod sa syudad. Wala jud ni siya na naog. Considering nga nagselebrar tabag ulang sa Holy Week o katong mga panghitabo sa atong mga kasikbit nga mga lugar, nagbintinar gihapon ta ana nga status. Hinoon, base sa assessment sa kapulisan, nahimong malinawon ang Semana Santa sa syudad. Gawas lang sa pipila ka pasaway nga nadakpan kung asa 243 ang milapas sa social distancing, 16 sa liquor ban, 568 sa face mask, 182 sa face shield ug 123 nga miangkas nga walay barrier. Ang katibuk-an nga pagselebrar sa Holy Week ma-consider nato nung malinawon, walay recorded na untoward incident o kung naa may mga malapason ato dayon ni silang naaresto. Apan sa adlaw sa Easter Sunday, 380 ka mga tao ang nadakpan sa checkpoint sa Bunawan nga nakalapas sa curfew ug non-essential ang mga lakaw. Naprehentag mukabot sa 380 ka mga violators. So, ang banini, violation sa curfew, ang uban, non-essential ang ilang travel. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Nahimong hapsay ang paghinumdum sa Semana Santa sa nakilang lugar sa Mindanao. Ani ang report. Gipangunahan ni Davao Archbishop Romulo Valles ang misa sa adlaw sa pagkabanhaw o Easter Sunday nga gipahigayon online. Delimitado usab ang gipasulod nga manimbahay sa San Pedro Cathedral aron matuman ang health protocol. Sumala sa Arsobispo, daw lisod magmaya karon sa pagsaulog sa Easter tungod sa pandemya. Apan sumala kuno ni Santo Pablo, we walk by faith, not by sight. But pasabot, kinahanglan magpabili ng atong pagtuo ug pagsalig sa Ginoo.
Busa, doon nagyapoy rason nga magmaya ang tanang Kristiyano sa pagkabanhaw ni Jesucristo ug mas mapaduol ang tanan kaniya. Sa Kidapawan City, dili susama sa naandang sugat matag Easter Sunday kaniadto kung asa dunay prosesyon, karong tuiga gipahigayon lang kini sulod sa simbahan sa Our Lady Mediatrix of All Grace. Wala gipasulod ang mga walay face mask ug face shield ug 50% capacity sa simbahan raw sab ang gipasulod. Gibawalan sab ang mga senior citizen ug mga bata gawas lang sa nahimong anghel nga misugat kang Maria ug Jesus. Sigon sa kapulisan, nahimong hapsay ang pagpahigayon sa sugat sa syudad. Apan una pa ang sugat sa Mlang Cotabato. Gatusan ka mga residente ang misalmot sa misa ni adtong Huwebes Santo nga gipangunahan ni Bishop Jose Colin Bagaforo sa Diocese of Kidapawan sa Shrine of the Holy Cross sa bungtod sa barangay Nueva Vida. Anaa sa usa ka libong debotora, matag 2 ka oras ang gitugutang makasaka. Nagpatuman sab og color coding sa matag deboto nga mao'y ilanan kung unsang orasa ra sila kutob sa bungtod. Nagsugod kini alas 8 sa buntag hangtod alas 10 sa gabi. Wala sa gitugutan nga mag-overnight sa bungtod hangtod April 4 ug gidisinfect ang lugar human sa aktibidad. Sa Zamboanga City, kanselado sabang prosesyon sama sa Santo Entierro. Busa ang mga imahen nga ginaprosesyon, gidisplay na lang sa mga kapilya kung asa mohalad og pagampo ang mga deboto. Samtang sa lugar sa Barangay Ayala, gidayon gyapon ng lamentation o ang pagampo dihang gipangita ni Maria ang anak nga si Jesus. Aron mapugna ng pagkuyanap sa COVID-19, temporaryong gipasirado sa Zamboanga City LGU ang mga beach ug ubang pang water inland resort sugod niadtong Biyernes Santo hangtod sa April 11. Busa minga amo mga lugar nga sagad ginadagsa kaniadto matag Semana Santa. Hugot sab kining ginabantayan sa kapulisan. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Bagang oil spill nahitabo sa Hasaan, Misamis Oriental. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasirial tungod sa pagkaunlod sa usa ka karaang barko nga nakadunggo sa Hasaan, Misamis Oriental, mikatag ang bagang oil spill o crude oil sa kadagatan. Perte kabaga sa oil spill ug nangitom na ang kaning asul nga kadagatan. Kini ang misugat sa kabuntagon sa mga taga-Hasaan, Misamis Oriental. Gitudlong hinungdan ang pagkaunlod sa MV Carla nga anana sa 7 ka tuig nga nakaangkla sa barangay Lower Hasaan. Upat ka mga barangay ang apektado sa oil spill tungod sa kusog nga sulog sa dagat. Nag-coordinate na pod ko ani sa atuas sa MINRO sa atong Municipal Environment and Natural Resources Office kang Engineer Janwin nga if in case halimbawa na natong makolekta siguro we coordinate with the proper agency for proper disposal. Usa ang barangay Lower Hasaan sa mga naapektuhan sa oil spill. Gani, makita pa sa siwol ug baybay ang mga lana nga namilit. Kung mas may nga malimpyo lagi tanan ba aron wala na lugar samok ang wala na sugaw ang mananagat lugar ani ba. Dili na kayo misag maglakaw ka mamilit. Di gid okay kay kuan kanang halang gid sa kuan kanang baho niya ba. Dayon wasad mi kabalo kana sa ni mawawala pod. Disturbo. Sobra gid sobra pa sa disturbo. Nagtinabangay ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa Hasaan o Philippine Coast Guard sa pagkuha sa mikatag nga lana aron mapugnan ang grabing kadaot sa kinaiyahan. Real dugang pahimangno sa otoridad labi na ngadto sa mga residente nga likayan ang paghaling duol sa baybay ingon man paglabay og sigarilyo ngadto sa kadagatan sanglit posible kining mahimong tinubdan sa sunog. Likayan una pod ang pagligo sa dagat sanglit posible kining makadulot og sakit ngadto sa panit nga hinungdan pod sa oil spill. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez. Baintiocho kabalay ang naugdaw sa Barangay 5A Bangkeruan sa Davao City ni atong Huwebes Santo. Atong sayron ng dugang detalye niini pinaagi sa report ni Jandy Esteban.
Nabulabog ang mga residente sa Pag-asa Barangay 5A, Bangkirohan, Davao City. Dihang miulbo ang sunog alas 11 Huwebes Santo sa gabi. Paspas midako ang kalayo, sanglit gama sa light materials ang kabalayan sa lugar. 28 kabalay ang nasunog, 13 ang partially damaged, samtang 15 ang totally damaged, ug 88 katao ang apektado. Base sa investigasyon, nagsugod ang pag-ulbo sa kalayo sa balay ni Ramon John Sulite. Og based sa atuang ocular inspection, nga kaning involved nga balay is improper ang iyang mga electrical installation. That's why ang atong gitan-aw nga probable cause sa maong insidente either electrical short circuit or electrical arcing due to loose connection. Og fortunately, walay injured or fatality during sa incident. Ang mga apektadong residente gilayong gihatagan og pasiunang tabang. Pipila na usab ka mga ahensya ang mihatag og mga materyales aron makatukod og balik ang mga nasunugan sa ilahang mga balay sa lugar. Sa LGU, sa SWDO, naghatag na yun ang mga hinabang tanan nga naanay itong kusina ng bayan. Ato ang paimang sila ha, sa karon naka-experience lagi na tagana na, kaduwa na, katulo. So careful na lang yun. Kauban si Melcol Menares sa kamera. Ako si John D. S. Esteban. Para sa One, Mindanao. Pipila ka mga batanon ang gipangdako human abtang nag-inom sa Barangay 15B, Davao City nga giilang critical risk area sa COVID-19. Atong sero ang detalye sa report ni R. Gil Relator. Alas 10 sa gabi ini adtong Sabado, dihang naabtan nga nag-inom sa Barangay 15-B Davao City ang 13 ka mga batanon nga nitambong matud pa og birthday celebration sa ilang higala. Gawas sa kalapasan sa liquor ban, wala sab sila face mask ug milapas sa social distancing ug sa ginapatumang curfew sa syudad. Pipila kuno sa mga batanon ang dili residente sa maong barangay. So ang atong gipabuhat sa ilaha sir is community service lang. Ato lang silang gipanghimangnuan nga mali ni inyong gibuhat na paglapas sa maong COVID-19 health protocols. Boga ning ginadakop nato sila gumikan kay di nato gusto na magkasakit sila niya. Unaw-naon nato nga naa sila sa presuhan, di ko gusto na unsa po'y mahitabo sila. Munang sa kutob sa Makaya sa atong barangay sir diligid nako gina-direct gyud didto sa Santa Ana Police Station kung kaya lang maistorya. Sa pinakaulahing barangay risk classification sa Davao City LGU, nag-inusarang gibutang isip critical risk area ang barangay 15-B. Human upat ka miyembro sa usa ka banay nga residente sa lugar ang nagpositibo sa COVID-19. Hinoon, naka-recover na ang maong mga pasyente. Usa na lang ang active COVID-19 case sa maong barangay. Gihatagan na sab sa barangay ug ayuda ang mga close contact sa mga residenteng nagpositibo sa COVID-19 kinsa naka-strict home quarantine, ingon man ang naka-recover na nga mga pasyente. Sa pagkakaroon sir naa na pod na nag-request na ta sa PSWDO para sa maong ayuda na pod nga food packs para na pod nga ikaduha na pod nato nga paghatag sa ila sa maong ayuda. Ako si R. Gil Relator para sa One Mindanao. Gipabuthan ang usa ka tulay sa Sumisip, Basilan Province nga gingong hinimuan sa mga miyembro sa Abu Sayyaf. Matud sa Joint Task Force Basilan, gigamitan og improvised explosive device ang gipabutang tulay sa Barangay Candiis ug Pamatsaken sa Sumisip sa Basilan. Apan una ang hitabo, nakadawat og extortion letter ang kontraktor sa mong proyekto. Abu Sayyaf Group ubos sa ni Commander Pasil Bayali ang gitudlong responsable sa pagpabuto. Hinon gamay ra ang nadanyo sa gipabutang tulay. Samtang usa ka ASG supporter nga si Merham Tulawi nasalon ang nadakpan sa Barangay Muti sa Zamboanga City kung asa pipila ka armas ug mga bala ang na-recover. Human na rescue ang usa ka dolphin sa Pagadian City kapin duha ka semana ang milabay. Laing samdang dolphin na usab ang naluwas sa maong syudad. Nakitaan sa mga kabataang naligo sa dagat sa Purok Baybay Barangay Napulan ang maong dolphin. Giabog pa kuno sa mga bata ang dolphin palayo apan mipugos kini pagbalik sa baybayon. Busa gilayon silang nanawag og otoridad. Matod sa BFAR usa ka melon-headed whale ang maong dolphin nga dunay gitas-on nga 2.3 meters ug mitimbang og kapin 20 kilos. Nagluyan na kuno kini og dunay samad sa dorsal fin o ulo niini. Matod ni Napulan Barangay Captain Chofisto Tautuan Jr. Una na kunong nakita among dolphin sa Barangay Dumagok ug ipabalik sa dagat. Ana-ana kini karon sa BFAR ug padayong ginatambalan.
sugod sa lockdown itong naging tuig. Naroon ito ako sa balay. Nag-scroll cellphone ba? Hugod tayo yaban, hindi sumuda. Wala nang buhay! Naalang sa balay, Facebook, paminaw sa katikaran, tapos nanungas big bukid, nangunga og lagot mo. Wow! Nara ko sa balay, nag-module ko, nag-answer ko sa mga module, tapos kahuman, tulog, kahuman, video call kay crush. Lamia ay! Tana kong YouTube, TV, Facebook, Instagram, kaon, tulog, minaw music, o TikTok. Unsa ko no? Sige mig adtog bakutan kay sige mig pamukot. Sige ko panghimantay sa mga ubang company nga na sarado na. Nagulat ko naman narado sa mi. Wato karon. Abi na kog sayon. Wala ko'y trabaho. Ngara ko sa muang barangay ato nangita ug kuyab ato mga panahon. Yatira! Waka ko jape! Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Milapas na sa 800,000 ang total COVID-19 cases sa Pilipinas, samtang misaka ang COVID-19 active cases sa Mindanao o kadtong wala pa naayo sa sakit ngadto sa kapin 2,700. 803,398 na ang kinatibuk ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Humanatala ang 8,355 new cases karong adlaw. Samtang misaka sa 143,726 ang active cases. Giyang 646,237 ang recoveries ug 13,435 ang namatay. Sa Mindanao, misaka ang active cases ngadto sa 2,746. Kinihuman nga 59,906 ang dunay COVID-19. 54,802 ang naayo na ug 2,358 ang namatay. Samtang sobra 131,336,000 na ang nataptan og COVID-19 sa tibok kalibutan. Sobra 74,493,000 ang nakarecover ug sobra 2,853,000 ang namatay. Nagsugod na ang pagpabakuna sa second dose sa Sinovac vaccine sa unang batch sa medical health workers sa General Santos City. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi ni ining report. Gisugda na ang vaccination rollout alang sa second dose sa Sinovac vaccine sa General Santos City. Ana sa 2,666 medical health workers nga unang batch sa nagpaturok ang mabakunahan niini. 2,225 na ang total confirmed COVID-19 cases sa General Santos City. 94 ang active cases kay 2,043 ang nakarecover na ug 88 ang namatay. Sa Davao del Norte, usa ka newborn baby boy nga taga-Kasigang sa Santo Tomas ang namatay sa COVID-19 niadtong March 28. Samtang usa ka newborn baby boy ug 93 anyos nga lola nga taga-Tagum City ang nagpositibo sa sakit. Duna na 3,574 kakumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Davao del Norte. 337 ang active cases, suman 3,112 ang recoveries ug 125 ang namatay. Kinahanglan nang magpakita og negative RT-PCR test result ang mga mobiyahe padulong Zamboanga del Sur subay sa executive order ni Governor Victor Yu nga nagsugod niadtong Biyernes Santo hangtod April 30. Kini tungod sa nagasakang kaso sa COVID-19 sa NCR Plus bubble aron mapugnan ang pagkuyanap sa virus. Samtang padaing dili i-quarantine ang mga mobiyahe pasulod sa probinsya, gawas lang kung dunay sintomas ug ang pagbuot sa LGU nga magpahigayon og test sa mga non-upward travelers. 1,623 na ang total COVID-19 cases sa Zamboanga del Sur. 46 ang active cases, dihang 1,527 ang nakarecover na ug 50 ang namatay. Sa Zamboanga City, gitangtang na ang temporary suspension sa mga flights gikan na iya padulong sa syudad sugod niadtong Huwebes Santo. Apan kinahanglan ang negative RT-PCR test result sa mga air passenger gikan Manila, Cebu ug Davao nga ipakita una mo biyahe. Samtang miabot na sa 22 ang nagpositibo sa COVID-19 sa San Ramon Prison and Penal Colony sa Barangay Talisayan sa Zamboanga City. 14 niini mga inmate ug 8 ka correctional guards. Busa naka-lockdown gihapon ang maong pasilidad. Ana sa 140 ka mga banay nga nagpuyo dol dinhi ang gihatagan og ayuda sa lokal nga kagamhanan.
Ug sirado ang buhatan sa LTFRB Region 9 sa Zamboanga City ug Pagadian City alang sa disinfection. Kiniuman 13 ka mga empleyado niini ang nagpositibo sa COVID-19. Busa gi-lockdown ang buhatan hangtod karong Biyernes. Miabot na sa 4,399 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City. 129 ang active cases, suman 4,076 ang nakarecover na ug 194 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Pagpatuman sa citywide QR code system sa Cagayan de Oro City, nakatakdang sugda na karong bulana. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Subay sa ordinansa sa Cagayan de Oro City LGU, sugda na sa Abril ang pagpatuman sa citywide QR code system, labi na sa mga establishmento sa Dakbayan, busa dinhi sa City Hall. Pinaspasay na ang pagtabang sa LGU ngadto sa mga Cagayanon nga walay access sa internet nga makaregister sa Higala app. Kinahanglan lamang magdala og ID ug mag-fill up sa form nga anaa sa buhatan aron mahatagan og QR code. Ana-ana sa 500,000 ka mga individual ang dunay QR code nga duol na sa target sa LGU nga 700,000 nga populasyon sa syudad. 800 ka mga establishments na sab ang nakarehistro nga nasuta na sab sa City Tourism Office. Wala pa ni siya corresponding penalty no kay dairan pa man kay para makita nato unsay mga issues o dagan po nato higayon kaniya to mga katawan nga maka-register pa sa Higala app. Sulod sa usa ka semana, himuon ang dry run una ipatuman ang no QR code no entry sa mga establishmento sa syudad. Sulutan ng mga establishmento nga dili magpatuman sa QR code system nga gikan sa 1,000 pesos hangtod 5,000 pesos o di bakaha revocation sa business permit ang multa. Ang mga mameke o QR code pamultahon gikan 500 pesos hangtod 1,500 pesos. Dili lang ta magsadik siguro na dry run dili sa ta register. Pag-register na ta kay pag umatsa atong dry run mag-implement na kita sugod sa tuang penalties no. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Tungod sa init nga panahon, nauga ang dakong bahin sa Humayan, Samlang, Cotabato Province. Samtang makasinati ang Mindanao og init nga panahon sa adlaw, apan posibleng muulan ini gahapon ug gabi. Ane report. Nadanyos ang lapad nga Humayan sa tulo ka barangay sa Samlang, Cotabato tungod sa sobrang init sa panahon nga nasinati sa lugar. Anaa sa 50 hektaryang basakan ang nadaot nga sakop sa barangay Bialong, Libuo ug Bagong Tapay. Tingbunga na unta sa mga humay diyang nasinati ang init nga panahon. Gani niadtong Biyernes, miabot kuno sa 38 degrees Celsius ang temperatura sa dakong bahin sa probinsya. Ginavalidate pa sa LGU ang kantidad sa nadanyos nga humayan ug lauman nga mosaka pa ang gidaghanon ini tungod sagad sa mga basakan nagsalig lamang sa patubig gikan sa ulan. Sigon sa Pag-asa, magpabiling makasinati og init nga panahon ang dakong bahin sa Mindanao labi na sa adlaw. Apan lauman gihapon kuno ang pag-ulan panahon sa hapon ug gabii sa pipila ka lugar sa Barm ug Socsargen region. Init ang ato ang panahon ug pag moabot ang hapon ug ang gabii adunay mga isolated or mga patak-patak na mga pagbundak sa ulan, kilat ug pagpanalugdog nga dala sa mga localized thunderstorms. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Mga personahe sa El Salvador City Police Station nang hatag og food packs ngadto sa mga nanginahanglan. May kalabutan sa ilang aktibidad nga birthday ko, alay ko. Nang apod-apod og ana sa 30 ka food packs niadtong Lunes ang mga personahe sa El Salvador City Police nga gipangunahan sa ilang mga personahe nga gipanganak sa bulan sa Marso. Usasab kini nga pamaagi nila aron sila magpasalamat sa labawng makagagahom sa dugang kinabuhi ug alang usab makatabang sa katawa nila bina karong dunay pandemya. Mga kapuso, way puas ang among paghatod og balita. Bisitahay ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw paulahi sa mga dagkong balita sa nagadang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo kadto ang ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teco Campo, buong puso para sa Pilipino.